karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Lola'S Boy. Gunit lang nako, sir, ha? Time pa, uy. Sir, pasano na lang di ka, sir, uy. Kaanra bitaw ka. Di sa di gaan kayo, uy, pero kaya ra. Uy, Jora! Si Sir! Oh, hubog. Mayo gani kinigawas ka. Ikaw na lang sir sa gate, ha, kay ilahos na lang nila ko si Sir Sod. Nakala! Tawag yun mo, ay! Sir, ay pagluhag, sir, kaya tingaling mabuhian di ka. Bugat sa day ni siya, uy. Mao niyo sa stin ako ganahan ninyong mga laki. Kada mag-inom-inom mo niya, di ninyo kaya. Ako na ni siyang biyaan. Bahalag nagsapatos pa ni siyang matuog. Di ana bitaw sa siyang kwarto. Asa ka? Oh, Di ba ingon ka? Imuming serbisyuhan? nagmata ni siya. O bagay! Sir? Sir? Murag natuog naman gud ni siya. Ay, salamat. Salamat kay gibuhian ko. Mugawas na ko din eh. Tigalikon sa paiyang buhaton. Kulbaan ako eh. Maayo ka di kay kuskan dasad ko. Wala ko madasi ang pagpira. Di ba ingon ka? Nga imuming serbisyuhan? Anong mauman to iyang gisulti? Hupok man to siya. Naguna-una siya sa akong gisulti. Wa tingali eh. Ligawas sa gito siyang baba. Nga nugod ang maguna-una man siya na ako. Nga nugod. Wa pa ba manaog si Mateo? Ay, wala pa, ma'am. Na. Una-una lang taaning pamahaw, Jo. Okay la. Mede, sa bang orasa may paulis, Mateo? Alas 2 naman to kapinte. Oh, dugay pag yung tingali itong mumata. Hubog man to siya la. Ha? Uy! Kamao na din siya maghubog-hubog. Oy, ngano mo? Giasa man ni Jo si Sir paingon sa taas gabi ite. Ha? Mauna, pagkauwaw ka lang yun ni Jo. Kaskang. Ngano naghubog-hubog ka man sa kunobe? Kadaghan naman unta ka mag-meeting nga overtime pero makainom raman ka. Di magyug ka mahubog. Pero karon nahubog ka. Kisa man di imong mga kauban. Nahupog kita ko gabi eh. Kuha na mo kinumdum, kiyong sara ko pagpauli. Hoy! Kaya ito tingin ko mo. Tingugoy! La. Sorry, la. Kuhan, nadaghanan lang tingalan ako inom. Ngano man, Mateo? May problema ka. Woy! Unsa may akong problema? Unya ngano nahubog man ka? Lola, giday. Nasobrahan pag inom, mau na hubog. Tarungan ang dagway ni mo, be. Natuog ka lang gani nga wa kay ilis. Walay ka mula ka. Hangang, nabala ka ba ko nimo? Ang imong tinda. Da, si Joe Ray akong gipaadto dito. Muapas raon niya ko.
Pinangga gyud ko ni mo la. Wagit ka mulakaw tungod ako. Ay, ay, sigakos-gakos na ako. Kaya nilimaho pa kabido. Kaligoon ako, kaligo. Okay, Lola. Pero, tatsugay ko la. Wagit ka mulakaw. Dagway ni mo. Gwapo? Che! Palita, gani na kong lula. Uy! Buhi ilagi ko. Lola. Sa ba? La, doon na di ko isulti ni mo. Unsa ba na? Ayan na lang. Isulti god. Sugod-sugod ka unya di ni mo tiwason. Unsa man? Unsa ba dang gusto nimong isulti ba? I love you, Lola. Stillan ba gini mo? Ay, bulatikan pamanta nimo. Naligo na diha ay, nanimahaw ka lang. lagi. Sige na kay bugawas na ko. Nagpaluto na kong puspas. Maito para nimo. Okay la. Kadaog na dayon, nung magkaligo. Okay la. May gani. Wala akong malahos pagsulti ni Lola. Nga about ni Joe ang akong gustong isulti. Ma'am, sir, palit na mangga oh. Tamis kayo ni sir, ma'am. Naasa may gwapang mga mansanas. Napay orange, grapes. Naasi mga pakwan nga mga gwapa sa kayo, palit na mo. Natutulan na kita na akong tindahan ni Lola. Oh, Asa si Lola? wa siya karon, ma'am. Ako rin nanindaron. Taga-asa di ka? Ngano di ay? Gusto lang kong may baw. Taga dinira. Unsa di ay mo ka-close ni Mateo? Oh, Unya, napalitan ka gud niya dayon og underwear? ha? Unsa guna pangutanaha, ma'am? Below the belt naman na imo. Oh, below the belt bitaw kay underwear good. Edukada man unta ka, ma'am. Pero bastos man ka. Tarunga kong istorya ha? Tarunga sa kong istorya. Kung niari ka sa merkado para mangitag samok, okay kayo. Di gid ka atrasan. Awan sa man. Sugda na to. Wa pa ko mahuman nimo ha? Oh, yung ano mo lakaw man ka? Balik diri. Jo! Uy, naalagi ka la. Oh, ikaw baya ko di mo muapas ra ko. Na, hapit kid mo mag-abot sa gwapa nga Ma'am Jessa la. Oh, siya da itong imong gisyagitan? Oo. Wa pa man kuno siya mahuman ako la. Unsa? Oy, asa na magani to, be? Sagdi na lang la, sagdi na lang to siya. Makadatog di mala sa tong paninda. Kalimtan lang to nato. Ma'am. Unsa imo, ma'am? Ubay-ubay lagi taghalin karon. Di man ka ito daghang namalit. Daghan man kayo pagkabuntag la. Mao ba? Kadto gid laging jasaha ang nagdagmalas lagi. Kaya wa naman kayo namalit so kadi abot siya. Aw, doon na gyapoy namalit pero ginagmay ra. Nianhira gyud to siya para mangaway nimo? Ikaw man to yung gipangita la. Huh? Nya pagkaybaw niya nga wa ka. Iyan na dayon kung gisukit-sukit. Pero ang akong nakuratan, mao ang iyang pangutana kung napalitan ba ko kog underwear ni Sir Mateo? Ulbuha lagi sa kong kaspala. Ha? Oo. Ingon na ka bastos ang imong amiga. Murag dili edukada. Lugawa ko. Bastusa lagi. Lugawa. Siyak man ko nga may adtugid siya sa merkado. Unya, iya pagang gi-brut up. Pangitay ko bagong secretary, be. Ako na ipabalhin og line department sa Jessa. Nya, kinsa masaya akong ipahimong sekretary nimo. Pangitay gani ko. Gusto ko. May nahunaw na ka? Ngano ko? Taga na. Kinsay ako nahuna-hunaan. Katagan ka? Asul lagi ni mo. Katagan ka sa? Katagan lagi ka? Oh. Si Joe.
nakalingaw ba mo o naglagot o gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!